gipalig-on sa anghel. Lucas Kapitulo 10 versikulo 19. Ania karon ako nagahatag kaninyo gahom sa pagtunob sa mga halas ug sa mga tanga ug sa ibabaw sa tanan nga gahom sa kaaway ug wala gayud ing bisan unsa nga makadaot kaninyo. Ang nahulog nga tawo binihag sa balaod ni Satanas. Ang misyon ni Kristo mao ang pagluwas kaniya gikan sa gahom sa iyang dakong kaaway. Ang tawo natural nga madani sa pagsunod sa mga sugyot ni Satanas ug dili siya malampuson nga makasukol sa hilabihan ka makalilisa nga kaaway gawas kun si Kristo ang gamhanang mananaog mopuyo diha kaniya, nagiya sa iyang mga tinguha ug naghatag kaniya og kusog. Ang Dios lamang ang makalimiti sa gahom ni Satanas. Si Satanas mas nahibalo kaysa katawhan sa Dios sa gahom nga ilang mabatunan ibabaw kaniya kun ang ilang kusog anaa kang Kristo. Sa diha nga sila mapaubsanong mga liupo sa gamhanang mananaog alang sa panabang ang labing huyang nga magtotoo sa kamatuoran nga nagsalig nga malig-on diha kang Kristo mahimong malampuson sa pagsalikway kang Satanas ug sa tanan niyang panon. Si Satanas motawag sa tabang sa dakong grupo sa iyang mga manulunda aron sa pagbatok sa pag-uswag sa bisan usa ka kalag ug kon mahimo isalikway kini gikan sa kamot ni Kristo. Apan kung ang usa nga ana sa kakuyaw molahutay ug sa iyang pagkawalay kusog mohangyo sa merito sa dugo ni Kristo, ang atong manluluwas naminaw sa mainiton nga pag-ampo sa pagtuo ug nagpadala og usa ka pagpalig-on niadtong mga manulunda nga labaw sa kusog sa pagluwas kaniya. Si Satanas dili makaagwanta nga ang iyang kusgan nga kaatbang mohangyo og tabang kay nahadlok siya og nangurog sa atubangan sa iyang kusog ug kahalangdon. Sa tingog sa mainiton nga pag-ampo, ang tibuok panon ni Satanas nangurog. Walay lain kundili ang mahigugmaong kaluoy ni Kristo, ang iyang balaanong grasya, ang iyang makagagahom nga gahom, ang makahimo kanato sa paglibog sa walay hunong nga kaaway ug sa pagbuntog sa pagsupak sa atong kaugalingong mga kasing-kasing. Unsa ang atong kusog? Ang kalipay sa Ginoo. Himuang ang gugma ni Kristo mopuno sa atong mga kasing-kasing ug unya kita maandam sa pagdawat sa iyang gahom alang kanato. Sa pagtan-aw kang Kristo alang sa katuyuan nga mahimong sama kaniya, ang nangita sa kamatuoran nakakita sa kahingpitan sa mga prinsipyo sa balaod sa Dios ug siya wala matagbaw sa tanang butang gawas sa kahingpitan. Usa kaaway ang angay nga pagasuklan uban sa mga maayong hiyas nga ginapalig-on ni Satanas alang sa iyang kaugalingong paggamit. Apan siya nahibalo nga uban sa manunubos adunay makaluwas nga gahom nga maangkon alang kaniya sa kadaugan sa panagsangka. Ang manuluwas molig-on ug motabang kaniya samtang siya moduol nga nagapangamuyo alang sa grasya ug kaepektibo.